Mukabat sa 4,500 ka mga mag-uuma sa Davao del Norte ang nakadawat og libreng abono gikan kang President Ferdinand Marcos Jr. pinaagi sa Department of Agriculture. Sukad niadtong Miyerkules, gipangunahan ni Governor Edwin Hubahib ang pang-apod-apod sa mga fertilizer voucher nga nagkantidad og 6,600 pesos alang sa 1,400 ka mga mag-uuma sa lungsod sa Santo Tomas. Kuyog ni Governor Hubahib ato sa distribution si DA Region 11 Technical Director for Operations Marila Corpuz. Laing 1,400 sab ka mga mag-uuma ang gitunulan og fertilizer vouchers sa lungsod sa Asunsyon kagahapong adlaw. Nagpasalamat si Hubahib kang President Marcos Jr. sa suporta niini sa mga mag-uuma sa probinsya. Sumala sa DA11 Technical Director for Operations nga si Corpuz, mukabat sa 30 million pesos ka mga fertilizer vouchers ang gipang-distribute ngadto sa mga mag-uuma alang sa 4,546 ka hektaryang humayan sa Davao del Norte. So dako na kay nagtabang. Magamit sa mga mag-uuma ang voucher aron sa pagkuha sa mga abono sa mga accredited nga mga farm supplier. Giklaro ni Corpuz nga mga mag-uuma lamang nga rehistrado sa registry system for basic sector in agriculture ang makadawat sa ayuda. Busa, giyawhag ni Corpuz ang kadtong mga mag-uuma sa probinsya nga wala pa naka-enroll sa RSBSA nga magparehistro na aron makadawat usab sa mga ayuda gikan sa Department of Agriculture. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.